Ako si Jason. Ako si Mira Luna. And this is our negosyo. Welcome to J&M! Ako ay si Jason De La Torre, usa sa tagiya sa J&M. Ako si Mira Luna, usa sa mga tag-iya sa J&M. Gitawag din mo siya J&M kay kami man sa akong partner is Jason ang name and din ako ang Mira Luna. So, ang amo na nga mo siya gi-combine na lang. Kaya wala man min nahuna-hunaan nga lain ng pangan. As a service crew sa usa ka restaurant and then pag pandemic mautong nahunong ang kuan amo ang trabaho then diri na nag-start ang amo ang business. Actually, nagsugod among negosyo ma'am pag sugod sa pandemic. Kay lagi ako na magtangan sa kong trabaho. Nagtrabaho ko sa una sa usa ka hotel. Then sukad ato na magtangan ng trabaho duha. So, umilaing income. Mato, nangita mig pagi para makaprovide mi everyday sa mong panginhanglan. Then nakakita mig sa ka-supplier sa mangga. Ito i-convince ko niya nga mo lagi na pa tindahan ko niya mangga. Ako siya mag-supply. Kung mo na to, sugod ang among mangga. Ginagmay jud siya mga 10 kilos a day lang. Then, mo to siya, mahurot man jud siya. Then, ito, awang giipunan, may mga 20. Then, mangita na magod siya, mga kasagaran sa mga mupalit, mangita magbagoong. Ito, naghimo-himo sa may bagoong. Actually, dugay jud kaya mo na nasakto ang timpla sa bagoong. Sige, may trial and error. So, ano to siya, ato lang ito na kuan na yun, nasakto na yun mo ang timpla. Ito, actually, ginaganahan sa mga kuan, sa mga customer kay gawas nga daghan ang among serve. Ilami sa daw. Ang ingredients, usa sa ingredients sa among bagoong is which is ang chili flakes mo tong among gi-try og gihimo na mo ala kimchi ang among singkamas. And then sukad ato ni click man ang singkamas nga kimchi ala kimchi mo tong gi-proceed na mo ang bago nga i-coated siya sa kuan mangga. Nagsugod mi og ka trending katong post na mo sa before gyud mag-post ra gyud ko sa mga group like Bangkalan group, barangay group, and then ni trending ni siya sa unang ni trending siya sa Kabangkalan nga group which is naabot siya og 17k shares and then naabot na gyud siya sa lain-laing bahin nga mga shares sa Mindanao, sa Luzon. So mao to nga pag trending na mo to daghan kayo ni dag sa among orders like before mo cater lang mi og 20 tabs. Sukad nag-trending mi, niabot na siya og 80 to 100 tabs per day. Katong sukad pag trending na mo ma'am. Wala jud ko nag-expect ato nga ginato dito. Sukad to pag-post mo sa Kabangkalan mo to nga kuan group page. Mo to daghan na kay niari na mo nga kuan lain nga taga Talisay, taga asa lang dapit. Di wala na gud mi nakiter tanan. Sukad ato. Then hantod karon nagkuan lang gyapon mi nga makita mo tanan pero di yun madamang.
gipang offer diri is kanang mangga, which is mao among best seller. And then so ang mangga kay gi-coated na siya sa mga sauce na mo nga lain-lain na mong sauce like kanang kimchi sauce, bagoong sauce, sweet soy chili, and then chili salt. Mao na siya mo ang mga kuan. Ang best seller ginamo diri isang mangga gyud. Then until na may daghan ni kuan namo nga kanang for barkada nga kanang kuan mo na nga nahimo na mo ang mga bilao. Ang kaning bilao is kanang nagkuani siya, nagcompose siya og tanang fruits na nga naami like kanang mango, papaya, guava, singkamas o pomelo. So amo ni siyang gikuan into kanang different sizes sa bilao na ay barkada size, which is 12 inches ni siya sa bilao, and then nasa party size nga good for 15 packs. Mo ni siya ang tag 580. Ang kaning clamshell sad namo kung dili maka-afford sila or gamay ra ang mukaon, like dili nila sad kuan ang bilao, then natay gamay mas lesser o mas gamay nga kuan sa fruit, mo na siya ang clamshell. Same ra gihapon na siya upat ka sauce. Ma-describe ni namo ang ala kimchi sauce. Maong gitawag ni namo siya ala kimchi sauce kay ang process niya kay mura siya og kimchi. Like na siya red pepper kimchi, then ang taste ta gini siya mura jud og kanang kimchi. Like singkamas lang gid ang gigamit niya og kanang mango. Ang kanang sweet chili sauce. So ira na siya ma'am din na siya sugar and chili powder. And then ang kuan kimchi mo siyang naay red pepper powder o kanang na siya ay vinegar nga gamay, then sa kuan chili salt kuan na siya kanang asin na siya og kuan kanang chili powder. Gawas nga lami ang among sauce nga balik-balikan sa among customer, lahi sa gid siya sa uban kay gi-coat na siya daan, gibutang na siya sa gisagol na siya ang sauce daan. So mo nang dili mi mabalaka nga daghan ang namaligyag mangga, daghan mi kakompetensya kay kaybaw mi sa among self nga lahi ang amua. Ang amua kay wala jud na siya tihik-tihik kanang give. Amo jud nang mo jud na kuan na mo murag kumbaga trademark na mo nga daghan ang sauce, daghan ang bagoong kay aron magbalik-balik ang among customer. Mauni among special sweet and spicy bagoong. Kasagaran na mo nga mga customer kay Chongwa, Cebu Doctor, nya usually mga BDO, mga bangko, nya mga naadjud sagad sa mga call center ug mga offices. Natoy one time nga among customer kay wa jud siya ni hawa padong nami mag-close ato. Wa jud siya ni hawa kay nangayo jud siya pabor gyud nga mahatagan siya og mangga kay buntis ang iyang wife mo to nga ni kuan jud siya gitagaan na lang gyud in taon na mo bisan nag-close na mi kay buntis lagi. Daghan sa dang worry kasagad sa mga lalaki kay sugoon ka nang ipangtagtag sa ilahang mga girlfriend sa Facebook, mga nag-craving sila ni muari gid paningkamutan gid nilang muari. Gikan pagani sila sagad sa Talisay, Danau, layo lagi gyud kayo. Gisugo ko diri ko uyab kay nangitag mangga niya. Famous man sa Facebook na ako gari. Pareho mo ni babes. Mamata ko mga 4:30 ma'am sa kadlangan, mamata na ko ana para magtunog og carbon. And then kanang mga mangga na mo, mga stocks na mo, mga amo ang gikumpra sa ara na mo daan nang before edi nga magkumpra mi dito sa carbon. Kay kung di ka magsaadaan, wala jud kay mangga nga maabot. Nanami mga suki ana daan sa carbon na tanan nga kasuki na namo mo nang persako gid ang amo ang
kuhaon didto kay ang dili man ang usa ka sako kay kulang ra man in a day mao nang daghanon gid namo. Amo ang kanang mangga kay mukonsume mi diri og kanang mga duha ka sako sa duha ka adlaw, duha to tulo ka sako sa usa ka adlaw, which is ang kanang usa ka sako equivalent ta siya og 100 kilo. Busy jud kay siya ma'am kanang tungod kay dugay maandam ang mga sauce. Kinahanglan jud presko ang mangga kay lagi kay malago man gud ang mangga sa basta panitan ning daan dapat i-order nila usa pa nang kuanon mo madugay jud siya. So ang mga uban nga mga customer nga say di na sila kapaabot kung i-cancel na lang nila. Busy jud lagi kay tanan. Kani nga negosyo is dili lang kami behind the kuan naasay mi mga igsuon nga ni duyog sad namo sa pag-among pag put up ani nga negosyo na akong mga igsuon ya nasa dang yahang igsuon nasa damong pamilya nga mo ni kuan sa amoa pag tinabangay ra jud. Actually, ma'am, nakakuan dyan mi nakatigong-tigong mi ani tungod ani nga among negosyo karon. Sa una lisod kayo mi, as in lisod jud kaayo bisan nakakuan mi 118 lang. 118. Then puto na naging karon mi kuan jud mi so nangita mi paagi para makaprovide mi sa mong panginahanglan kada adlaw ba. Kani kay tungod na lang tangin ning trabaho kaming duha. So tod karon na okay na ang kuan negosyo na mo. Salamat po daw sa Ginoo nga itagaan mig sama nini nga klase sa kuan. Grasya man. Advice nako sa mga nagsugod og mga magsugod pa lang og negosyo, dapat persistent ka sa imuhang buhaton na dili sad ka pwede nga magtamlay-tamlay everyday. Dapat excite ka nga magnegosyo, dapat bahala gamay ang kita, dapat excite lang gihapon, dapat kinahanglan gyud nimo nga imuhang ipalambo dili lang gyud diha ra ka nga box, dapat mo gawas ka i-explore nimo ang imuhang baligya. Ayaw dyan mo kabalaka nangisod mo karon siguro ang swerte sa tao na sa ato sa usa na ang gitagaan ang Ginoo para nato. So laban lang yun kung unsay inyong gikagian karon kay ang swerte sa tao nagdepende ra sa timong pagpugi ang tanan mo uban nila pud pag-ampo.